Nga ikaw ba'y ga-drive? Ang laki, pirti pang gakos nimo. Ang ato pang motor imong gigamit. Basta ning helmet. Unsa man ang istorya, Seryo? No. Kuan mga beng kanang Diri lang, Gang, diri lang, Gang. Ay, diri lang, Gang. Kay murag mao na gyud ang balaya akong tinglunon, Gang. Ya, bili na na akong helmet ha. Wata lang ko diri ha. Ah, sige, Gang. Amping ato, Gang, ha. Ah. Ikaw siya bisag naay mga iro diha. Ah. Bay. Uy, bay. Ikaw lagi dira, bay. Uli lagi ka. Mo nga di padung na ta ko uli sa dito sa tuwa bay pa dito dapit nga kanang Asawa, bay, nanganton ningin. Sawa nimo. Bay, bay ba. Ini ako abay kanang na ako istorya nimo pero inamigo ra gini bay. Ha, dili ni sa pagpanira nimo sa akong asawa, sa imong asawa ha. Unsa man na, bay? Di manggod bay. Di ba tagsaram kam uli no. Ibaw lagi ka. Mao gani tagsara kam uli lagi. Tagsar gid. Trabaho biya ka syudad unya kanang nganim ko na siya bay kanang imong asawa ba. Sa man gid ba? Atong aging adlaw ko nakita na ko imong asawa. Oh no. Mao ning motora da. Nyuhan di ba? Oh. Mao ning motora da bay di ba? Blan-blan imong asawa no, blan-blan no, buhok buhok. Oh, tama. Makulay dito bay. Nakita na ko bay nay angkas atong ni aging adlaw bay. Dito sa Wakiki, padong nay laki angkas bay nagperting ko sa laki bay. Eh, kun, ano lang, relax, relax, relax lang. Ako ni istorya rin ko ani bay kay concern sa ko nimo. So, lain sa kay magsige kag pareta laki niya ikaw murag ka nang blind ra kay ka sige trabaho niya imong asawa kay sige ka nang naa day buhat nga kanang binuang day. Bay, ngano nakasure magabay nga siya gito? Siya lagi bay kay mao ni oh. Mao ning motora bay. Oh, no. Naghelmet siya pero mulapos biya ng buhok diri bay sa helmet ba. Blan. Oh. Oh. Nagangka siya. Dili ang laki mo nag-angkas pirting gakos bay pilit kay bay sus murag pilit pas kapulot lagi bay mo nang istoryahan gyud ti ka ani bay kay siyempre agi sa amigo bisag kanang mag-uher tan kaila ba. As amigo bay Ako, bay. istoryahan ti ka Ako, ani. bay, kana imong istorya, bay. Nasa kay punto, bay. Nasa kay puntos. Kay ngano man, bay. Naam ko yung namatikdang istorya. Ba, parte sa akong pares gud nga. Nasa imong ngiyong ba? Oh no. Lagi, sakto kay ko bay kini ako agi ning istorya nimo karon kay lain si kayo lisod kayo ing ana bisin inog kaysa makaibaw ka niya awahin na kaayo ba mo nang karon istoryahan lang gid ka dugay ko kay istoryahon nimo ani pero karon pa man kita nakita gid kay busy kay kasi mo trabaho nya karon oh. Ako adili niya sa pagpanira jud ninyo basta ako ang concern na jud ko bay mo ikaw istoryahe jud nimo asawa kay nagbisyo na makadungog sa kag istorya mga hingihong sa mga tao oh tinuod ang istorya ano, ako pa nimo istoryahon gyud imong asawa gyud. Ito di man kag nag-lodge itong kiki. Kiki. Wakiki. Sus, wa jud ko nga. Wa jud ko nga na wakiki gyud. Ha? Wa ka na. Kay bungan ra gyud ako na. Sus, ismukuyan. Pariha deta ka libon sa tirada ba. Wa kiki la. Sus, bay, gidadap gyud imong motor. Mao pa gyud angkas-angkasan patay. Ako makaibawa na bay, dauban akong motora lagi. Mao gyud imong binuangan bay. Sus, ya bay kanang Mangorto bay ha kanang akong istorya nimo nya. Istoryahin ang imong kuan, istoryahin ang imong asawa kay Ay glakaw, bay. Ay glakaw, ay glakaw. Ano man? Ay glakaw. Sama. Kana akong asawa, bay. Bisag unsa istorya niya nga bati ug imo na siyang dauton, may kay na mo istorya. Siya may sakto. Mao nga ayog lakaw, diri ra ka. Diri ra ka, bay. Kay nagkabot ato. Ako tong buwagan. Ako tong buwagan. Mas maayo nang naa ka. Inyo pa man kung damayon bay. Uy kanang kamo na lang pag-istorya duha. Ay lakaw, bay. Ay lakaw, bay. Bay! Bay! Ali diri. Ngano ka oy? Diri. Bay. Mao na gid bay. Mga lagi bay hana bay blandi buhok bay di ko masayop bay. Di ko masayop. Ngano ka oy? Tugay man nimo, nakigibot nga milagro dito. Sa suko man noon ka din ha. Kabaw ka nga ningil ta. Ganiha okay pa man ka. Uy, Seryo! Oh no. Ang guday ka, Seryo. Ben, So, kay mo. Ngano gutang di makaila nga silingan man nato. Tinuod jud ang gisulti. Nakitaan ka nga ikaw ba'y ga-drive. Ang laki, pirti pang gakos nimo. Ang ato pang motor imong gigamit. Basta ning helmet. Unsa man ang istorya, Seryo? No. Di, kuan mga beng kanang kuan ba atong aking adlaw ba na an mo gud ka gamit ng motor ba aking adlaw nga nakay angkas. Dili ka to ning adlaw, daging adlaw. Kato day ni aging adlaw. Ngay kato bang ingon ko nimo nga moadto sa ko sa parlor. Kuyog man gani ni sayang asawa. Sawa. Nagkuyog mi sa imong asawa, nagpatina mig buhok, nagpaputol man ganitog buhok. Wa pa jud magkontento, giwaman pa jud among motor og ganing helmet. Anak ka ng pu. Lo. Akong asawa? Oh, katong nakit-an ti ka akong asawa. Kung nga to sa Wakiki, akong asawa to. Kung ninggakos na laki. Nimo ang akong asawa. Bay. Akong asawa dito, bay. Ili dito. Asawa dito pa daw sa Wakiki, bay. Ili dito. Akong asawa dito. Kani. Akong asawa dito. Akong asawa, bay. Akong asawa, bay. Bay. Okay, rolling. Rolling. Action! Dugay ako nimo. Nakigibuot nga milagro dito. Hala, kahibaw gisan na nanghit niya nga maningil ta. Time sa nga nasuko man ka ganiha, okay pa man ka. Ay! Seryo! Naam lagi ka, Seryo. Beng. Kaila mo. Natural, alangan mo di ka kaila nga silingan man na nato. Sustino jud ay ang gisulti ni Abay Seryo. Nga naa kay kuyog laki perti pang gakos nimo. Ha? Unsa man ka tinod? Kini pang helmet nga gigamit. Sarapan, warang balikat. Sakto to, sakto to. Sakto to. Eh, okay ra, okay ra tabing kayo. Sa tungod mo to siyang galagot sad. Okay. Okay. Ano ha? Okay, rolling. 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 Action! Dugay man nimo nakigibot nga milagro dito. Unsa ni suko man noon ka din ha? Kabaw ka nga ningil ta. Ganiha okay pa man ka. Oy! Seryo! Naam gudoy ka, Seryo. Beng. So, kaila mo. Nga ano gutang di makaila nga silingan man nato. Tinuod jud ay ang gisulti. Ha? Nakitaan ka nga ikaw pa'y ga-drive. Ang laki perti pang gakos nimo, ang ato pang motor imong gigamit. Hasta ning helmet. Unsa man ang istorya, Seryo? Di, kuan mga beng kanang kuan ba atong aking adlaw ba na nakit-an mo gud ti ka gamit ng motor ba aking adlaw nga nakay angkas. Dili ka to ning adlaw, daging adlaw. Kato day ni aging adlaw. Ngay kato bang ingon ko nimo nga moadto sa ko sa parlor. Kuyog man gani ni sayang asawa. Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.